Straight to the point. Paspasa mahigalas tong oras oy, no? Okay. Ang unang napasakaan kadto karong report nga Idol Tuiteda sa bilangguan tumamasko to mga higala. Lain pa mga kigalaan ang girecommend na sa Independent Commission for Infrastructure o matod pa manggawas na kuno ning warrant of arrest. Medyo delikado magawas sa warrant ni Slas Jinggoy day o si Joel Villanueva. So dako-dako ni nga pressure sa ilang part. Nga ni ay mga senador mahigala mga preso aning kalakiharon. Well, kung doon ay ebidensya, go ahead. Unya, pero mo lagi na, ang ato lang, klaruhon lang sa gyud nga, o kinsay tinuod nga sadaan, go ahead. Basta di lang naglabi ang politika. Kay basin o nga matandog ini ang kanirang taga-oposisyon. Mura man o doon ay pattern aning kalakiharon. Ang taga-administration mura guwa may bisag usang natandog. Straight to the point. Ato lang ni tagag-pagtagad ha. Unya, bag-o karon mga kagala ang gi-recommend. Kay daghan man mahigalay nakabantay nga mura man og ang inyong gitarget na taga-oposisyon raman. Si Chis Escudero, oposisyon, siya man mo ay Senate President kadadto. Gipulihan sa maygala ni Tito Soto. Gikudita siya. Ang Senate Pritumpuri at tatay mga kagalaan, si Joel Villanueva. Karon gipulihan na mga kagalaan. Jingo Estrada na no. Unya, gipulihan na karong Ping Lacson. O si Joel Villanueva mao kay na majority floor leader kanadto. So mo ni mga higala ang nahitabo. Kining tulo, mao man naigo mga sukid dig paminaw. Ang uban wa man gyud. So karon gipun-an kuno hayag mga senador, pero kini mga senador nga napuno dili naman ni mga incumbent senators. Straight to the point. Di man ni incumbent kay kini mga higala si Grace po, di naman ni kabutar sa impeachment. Kini si Bong Revilla, Nancy Binay, di naman ni kabutar. Pero pananglitag mga preso ni sila, medyo dako-dako sigong problema nila. Si Binay ron sa may mayos Makati day. Si Grace po, murag na standby ron si Grace po. Si Bong Revilla sa na standby. Kay mo man ni mahigala, di ko niya standby nga unsa, pero wa sa gobyerno ba. Kaya kini si Bong Revilla mahigala, na pildi man sad, ito milabay ng eleksyon. So, dili ni sila makabutar atol sa impeachment. Ang makabutar ani, si Chis, si Joel, o si Jinggoy. Pero ipapriso naman sila mga higala. Nya, si nauna man tong recommendation ni Jinggoy o ni Joel, ang karong bagong nigawas mahigala nga recommendation, si Bong Revilla maoy girekomenda nga pasakaan na og kasong plunder. Girekomenda for direct bribery, corruption of public officials, plunder ang ipasaka batok ni former Senator Bong Revilla. Nang himakak sa Revilla ani, bat pasakaan na sa kaso. Ang uban, matod pa nga ang Independent Commission for Infrastructure mo refer pa for further review, dili pa sa mo recommend, further review pa ang kang Grace po, ang kang Binay, o ang kang Chis Escudero. Straight to the point. Ha? Further review. Unsa kay mga backdoor negotiations aning kalakiha ha? Hindi man may tabo gyud mga kagalaan og tan-aw ginukdanay naman na kinahanglan nyo ang uban ani mo negotiate pinyo day. Si Bong Revilla murag mo ay nadak-an ining kalakiha ron kay siya man mo ay girecommend na. Pero kung si Bong Revilla nga wa taon ko himakak siya mahigala nga ani kuno siya tagaig higayon nga maka-explain kuno day. Ha? Nan kumugawas mga higala ang warrant within this month. Medyo paskos binilanggo gini mga tawhana. Pero sa ako nang giingon kining maong mga senador nga na-appeal karon mga former senators immaterial ni sa impeachment unya ni Sara Duterte. Kay kining kalakiha mahigalag tan-awon nimo ang pattern morag preparation naman sa another impeachment case nga ipasaka batok mahigala ni Vice President Sara Duterte. By February mga sukid tigpaminaw hawa na ni ilan na ning hawanan daan. Para by February 2026 dali ra man na mahigalang makuha ng number of votes mahigala para ma-impeach siya sa lower house.
Kay ang pag-impeach sa mahigala di man sa lower house, ang pag-convict diya sa Senate. Ang gikinahanglan sa lower house, 1/3 votes naman. Kanang mga congressmen, dali naman na kayos lang. Mandaran lang na mga higalag. Kausa, mo pirma naman dayon. Kaya hasta ganis barsaga mahigala nga ilang gidisiplina, sos na mirma ditso eh. Kaya kini mga congressmen, utlo man sa ni mga sadaan, mas dako panigsa mga higala, kay binilyon ning ila. Ug ikaw congressman ka karon, bisa pag di ka madag, basta-basta lang ka doon na kay prinsipyo unta, pero doon na kay sa dihandaan, bisan pag gamay ra unta ng imong sa, ug kunta ka sa administrasyon ug padak-o na, di mapugos ka gyud. So by 1/3 votes, makuha nila, madayo na impeachment ni Sara. Pag-abot sa Senate, ang Senate President Tito Soto naman, so limpyo na, hapsay na, tuloy-tuloy na. Pero ang pangutana, ang pagkonbikto, unsaon man pagkonbikto, kinahanglan og 2/3 votes. Kanang 2/3 votes, out of 24 senators, o kag 2/3 of 24 is, pila? 16. Pila man ka senador karon ang naas administration, 15 ra kuwag usa. Straight to the point. Kining sa opposition, siyam. Kanang siyam ka mga senator sa opposition, kung mubarog lang sila mahigala sa opposition, wala na. Sigurado mga kagalaan nga maabsilto si Sara Duterte kung kanang siyam, mubarog sila gyud sa ila mahigalang buto niya. Pero thrilling kayo, kay igo na makapaabsilto ni Sara ang siyam. But, kung makakuha og usa, makabira og usa lang ang administration, enough na pod nga makakonbikto ni Sara Duterte. Straight to the point. Kinsa man ning siyam, ibalik ra gud ka dali, names. At ipakita na yung mga incumbent senators, ha? Okay. Gamay lang kay mahigala kay aron niya maklaro tani mga sukinting paminaw. Kay mura mag ang pattern ani ron, murag klaro-klaro mang pattern ani kasama ni Store, medyo kining pagpanggukod sa mga senador. Muna kung ingon, kung doon na ebidensya, go ahead. Pero kung inon ta mga higala nga panggukod ni kay in preparation sa impeachment ni Sara, medyo foul sad. Straight to the point. Pero og mauhon ni mahigalap, gigamitan yung pressure. Pressure yun. Kay kining mga tawhana, kining siyam ka mga senador, malagmit, kung imong i-forecast, malagmit, maabsulto si Sara ani, unless hatagan mga higala og pressure. Ibutanta, kinis Bato de la Rosa landaan, for kwan man for acquittal man Bato de la Rosa, kisa man siyam sa kabok, Bato de la Rosa, Bongo, akana, klaro, manginang pag-akwital ng ila. O kining uban mga kailan, kinsa man Marcolita, pabor ni Sara, kinisla si Aimee Marcos, Jinggoy Estrada, Chis Escudero, Joel Villanueva, o si Alan Peter Cayetano. Kining siyam, o pabor ning Sara Duterte, absulto si Sara. Inig-abot unya mahigala sa kinini ang trial ngadto sa Senado. Straight to the point. Kaya kinigod may galang impeachment, numbers game man guni. But kung dunay usaan ni nga mabira sa administration, igo na pod nga makonbikto si Sara. Straight to the point. Gamay lagi kayo kuwang. Usa lang yun kabuto ang diferensya. Kung musulid ning siyam kabuok, nga for acquittal sang Sara, makwitag yung Sara. Pero kung naay bisag usa lang ining siyam nga mada, manegotiate nila, siguradong konbikto Sara. Straight to the point. Kay karon gong panahon na mga sukid tig paminaw, ang kinini ang kandidato nga ila mga higalang ibit gyud. By 2028 election mahigala mauman si Sara Duterte mga sukid tig paminaw. Kana klaro-klaro man gina mahigalang pagkaistorya. Kay pagkakaroon gud mga kaigalaan, kining people powers pagkakaroon medyo dili mahitabo rong mga panahon na nga makanaog si Marcos by way of people power. Sa pagkakaroon lang di ko kini-forecast lang nako ni. Wa ko di ko mo ingon nga mauna gini, but forecast ko lang ni kung wala na ilaing tandog nga panghitabo. But kung doon na pa ilaing tandog, doon na pa ilaing tandugonon niya matandog ning sitwasyon, medyo wa ta masayod. But sa pagkakaroon, ang akong tanaw, dili ni matangtang si BBM,
by way of people power, makatiwas ni sa iyang termino. May sama ni Gloria Macapagal Arroyo nga gisigihag rally but nakatiwas sa iyang termino. Straight to the point. Numdomong Gloria Macapagal Arroyo, doon na panawagan, resign. Numero 1, katong Hello Garcia, nga skandal niya. Hello Garcia skandal. O katong NBN ZTE deal. So, tangtangunon sa may galabat, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines, wa manawagan nga si Arroyo manaog sa pwesto. So, wa gito kanaog. Tanaw na ko, mamaon ni karon kang BBM. Kaya ang Roman Catholic Church, mismo sad ang Iglesia ng Cristo, dili man na may ilang panawagan. Gusto sila may like investigation lang, transparency, accountability, except nga manawagan silang pagkanaogon. So, kining people power, mga kaigalan, tanaw na ko, medyo malabo nga mahitabo. Ha? Ang mahitabo ini, ang mga tao, mas mo prefer sila ang kinabagaan nga mag-eleksyon yun. So, ang bantayanan o ang andamon mao ang 2028 election. Og ang woman to beat in 2028, wailain, based mga higala sa surveys after surveys, si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Manay tinuod ha? Kini ako mahigala analysis nga klaro lang yun. Kining si BBM makatiwas na sa iyang termino sa akong tanaw lang. Sa pagkakaroon, based sa mga senaryo lang karon ha, di ko mo forecast nga, basig doon mga panghitabo in the future ba? Basig doon kalit-kalit lang ang mga kisaw. But as of now, kung maura ni mga higala ang senaryo sa pagkakaroon, based on available facts, tanaw na ko makatiwas sa BBM, maparihan ni mahigala ni Gloria. Nga ang mga Pilipino, okay na lang patiwason si GMA, bahala na lang kinawatay diha, nga makatiwas ang siya total, mag-eleksyon na lang ta, ari na lang ta sa eleksyon. Tanaw na ko, mauni ako gisuwat pod karon sa atong kulom sa Pamantalang The Freeman. Will people power still work? Mauni atong kulom karon sa atong Pamantalang The Freeman. So makatiwas ni mahigalas BBM, but ang woman to beat in 2028 based sa surveys after surveys, wailain, si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So kadtong mga nagplano nga mudagan pagka-presidente by 2028, ug si Sara mo ilang kontra, delikadong matikalbong di sila. Kay ang rating ni Sara padayon man yung naglawig. Taas man yung kayo. Ang sikan ni Sara pwede layo agap. So the only way, mga kaigalaan, the only way available aron nga si Sara Duterte mahigala mawa sa picture nga mao ang pag-impeach niya. Uban mga higala sa attached punishment, attached penalty nga ang perpetual disqualification from holding office. Mao na ginadaganan. Kay kung dili ma-impeach si Sara, delikado. Og ipaagig eleksyon, so far sa kung tan-aw sa pagkakaroon ha, wa ta kasabot og dunay mga changes paghapon sa mga surveys unya, but ang mga surveys consistently nagsulti nga si Sara Duterte puting taas ang rating. So, woman to beat si Sara, og wa laing himuon mga higala against si Sara, og mauna ni tuloy-tuloy daog Sara by 2028. So, unsa may buhaton para mawa sa picture si Sara, i-impeach og dunay perpetual disqualification from holding office, di na sa kadagan, mahimo na mahigalang ma-level ang playing field. So, pwede na mudagan o kinsa isponsoran ni Marcos, kinsa po isponsoran sa taga-pink mahigalag doon na sila ilang kandidato, o ang sa side sa mga Duterte, kinsa ilang plan B nga kandidato panalitan kung si Sara dili na makadagan. Straight to the Mao point. ginay mahitabo. Kay ilang man yung himuon ng tanan ani nga Sara mahigala ma-impeach yun. Kay otherwise og dili ma-impeach, magkalingkod ni pagka-presidente, delikado kayo, mubaos ni. Ha? Oh, mubaos ni mahigala. Mao kana nga siguroon gyud nga kwan. Ma-impeach. Ang only way mahigala nga di na makadagan. So, og ang mga senador, dili ni presyuron tagaan sila sa ilang kaugalingong judgment. Kaning 15 ka mga senador sa administration, dili man enough makakonvict. No? Pero kini mga higalang siyam, enough
nga makapa-acquit. Kay siya man may kinahanglan nga ma-acquitted. 16 man kinahanglan nga ma-convicto. So kinahanglan ang administration ani mo bira sa bisag usalang ka senador. Bisag usalang ka senador. Nakaron kini mga senador nga siyam nang hadlok naman sa ni. Mahimo nga dili ni madaog inyong tanga birahon des pikas day kwarta ana pwede dili kwarta. Inyon nga ari mo day butar mo nga i-convict na to Sara day kwarta pwede dili. Pwede di prinsipyo ni sila di man di basta-basta mapalit pwede. Pero og imong inon nga mapriso mo asa man mo pili priso or mubutar nga i-convicto Sara. Straight to the point. Labi na matistingan na si Joel Villanueva o si Jinggoy mapriso mukurog ning uban. Mukurog ning uban. Isa pa may laing mo dipinsa Sara dito mahigala. Si Jinggoy o si Joel mapriso. Si Bato wa na pakita. Iba na sila. Si Bungo gukuron sad kay dunay construction firm matod pa niyang pamilya. Gukuron sad. Unya si Marcolita ilasad mga higalanggi na isyu sad ni si Marcolita kay kuno do na mahigalay question niyang salin. Kini sa tanan questionon gani. Si Cheese mahigala utrusad under investigation karon. So kisa may mahabilin ni Ruben Padilla ang mahabilin kini sa Amy Marcos ibutang talang sa Amy Marcos dili na hilabtan kay igsuon sa presidente ibutang talang. Kini si Ruben Padilla malagmit. Okay lang Ruben dia total kumulingkod si Ruben dia panalitan og mag-impeachment. Di man ni maka-argue sad kayo. Sige anak lana. Og ang mahabilin nini tulo ka buok ibutang talang. Si Alan Peter Cayetano pwedeng di ni malabdan. Inya ilan naglabtis Peter kay total nga igsuon na mas pikas. Straight to the point. Malagmit tuloy na mahabilin ini or kinis Marcolita. Ang paningkamutan sa admin makabila sa bisag usa lang para makonbikto Sara. Unya karon tanawa ang pattern si Mark Villar, kinis Mark Villar loyal man ni mga higala lagi sa kini mga Villar medyo dunay pagka-loyal ni sa mga Duterte sad. Kay kinis Mark Villar secretary minus DPWH kaniadto sa administrasyon ni Duterte. Ang iyang igsuon nga Camille ang nag-endorse po din ni si Sara. So malagmit nga kining managsuon og dili ni mo butar mga higala nga ilang konbiktohon si Sara. Mubutar ni for acquittal. Acquitted Sara. So delikado kayo. Pero medyo gihulga sad si Mark Villar karon. Nga Mark do na po kay investigation Mark ha. Pero kini pagka-investigasyon ni Mark Villaron, apil sa mahigalang Cheese. Si Bong Revilla gi-recommend na. Nga pasaka ang kaso bat si Cheese mahigala o si Mark Villar. Ingon man si Binay, di na, material na kayo na, kaya makabutar si Binay o Crispo. But under investigation, di ba ka ni mga kahigalaan medyo hulga lang kang Mark Villar? Nga, Mark, ay pagtabok-tabok speakas Mark, otherwise mapriso ka. Straight to the point. Kay kini karong December testingan ning mapriso nas Jinggoy ug Joel kurog man ning senador lakin. Sigurado man unsa na siya na panawagan? Og mapriso si Joel ug si Jinggoy sigurado nga mukurog ning uban. Unya si Bato wa na mapakita. Kay kadtong mapakita sa Bato mga higala. Sigurado man dakpon ni Bato mga kahigalaan sa kwan kay do na may warrant matod pa sa ICC. Na sa pagkakaroon, si Bato manundog ni siyang lakson. Ato lakson sa una doon ay kaso, waman pakita to. Ni si Bat man sa to mga kagilaan. So, kinis Bato, mao po ni mahitabuan So, inig-impeachment medyo mingaw ang oposisyon. Maningkamot ng oposisyon o bila usa, kinsa may mabila sa oposisyon, dili baka mabila na Cheese, no? Straight to the point. Yes, Mark Villar, mapugna nila, Mark, mukumit ka for conviction. Kaya di gani, nag-ung-ung na ka, ha? Under investigation ka. Pero for review pa sila, di ba ka ni for negotiation pa mo ha? Si Cheese Escudero mga kaigalaan, medyo wa ba ka ni ginegotiate sad niya? Unsa man ka Cheese? Mapriso or mo-convict ni Sara? Kay una, si Cheese Escudero, kabantay mo? Tingalig ilan ni mga higalang, kining ato, pangagpas ni. Kay ang iyang kaso ni Cheese Escuderos kumilik, absilto mas Cheese. Nya kini Cheese suod ni sa First Lady, Lisa Aranita Marcos. So ba kay mga backdoor negotiation ba?
Kaya libang ka nang mapriso ka, Nestor? Ha? Palabihon mo mapriso ka o sayo na kayong baylo. Mupadayon lang ka, di ka mapriso, pero mo convict kang Sara. Sayo naman na kayo. Anaon lang ka sa administrasyon ba? Tuod ba, di ka madaog kwarta-kwarta, pero ang presyo ba? Ang presyo. Una, ang kaso ni Chis, mga kagalaan, sa kumilik, absulto siya. Ikaduha, kining kaso niya karon, labot ining na-involve sa flood control, mga higala. Wa pa man i-recommend siya. Nga pasakaan, under review pa man. Hasta Mark Villar, under review pa. Ang gi-recommend si Bong Revilla, gi-recommend pa sa pagkakaroon. Di ba kami Bong Revilla, bida, ako mahinoy na disgrasya ining kalakihan. Yagi tala ni kato katawa, ha? So, kung magkabira sila, bisag si Chislay mabira. Bisag si Chislay mabira. Nga mo convict, wala na, convicto Sara. Tanggal. Pagka-vice presidente, o dunay perpetual disqualification from holding office, di na kadagan. Bisag si Chis lang, tanaw na ko, malagmit ni Chis, may ilang ginegosite day. Nga naman, si Chis suod ni Lisa. Ikaduha, ang kaso ni Chis mahigala sa kumilik, absulto na siya. Ikatulo, kining iyang kaso karon sa involvement niya allegedly sa flood control, wa pa'y recommendation nga pasakan sa kaso, ipa-review pa kuno. So while mag-review, na mga adlaw nga ihatag ni mo, Chis, sige na hunaag maayo, mugawas ang warrant nimo mapriso ka or mo commit ka karon nga mosaad ka nga mo konbikto kang Sara. Yagi tanan ni katawa ha, oras nga mabila ni sa Chis, sigurado Sara makonbikto na. Unya si Mark Villar dili mo likoy, pugnan man lang ang pugnan laron si Mark Villar o kini si Camille. Kay kins Camille mahigala medyo di man nilalim sa part ni Camille sad nya nagpahimo niya senador si Sara baya. Ha? So, medyo kini mga Villar, kung mulikoy ni sila mga higala mo, absilto silang Sara, absilto gyud Sara. Pero, delikado gukuron sila mga kagalaan. Kaya kini mga Villar po doon na po yung mga isyo sad. Ha? Sumurag, grabe ang pressure, no? O si Mark Villar mahigala, panalitag doon na yung mga off the record siguro yung istorya ni, may oras Mark na lang, pasinsa na lang mo diya ha, kasaon taman, kami masaya mga preso. Musabot lang po siguro Sara Duterte ray. O may oras Mark na, pasinsa lang ha, saon taman, kaya ba agad mo sa mong loyalty, pero saon taman, preso man sa miyan eh. Di man ni basta-basta nga choices nga gihatag. Ha? Preso or gawas nun, kana naman. Bisag kini si bato, ibutan ta lang si bato o ginegosyate ni si bato. Non-negotiable si bato, inga bato, gawas diha. Ikonbikto si Sara be. Dili kadakpon, di ka ipada sa ICC. Kaya ba nang himuon ni bato? O dili niya maton, tago-tago lang siya gid. May tabo ani. Bisag unsaon ni mag-question ang jurisdiction sa ICC. Kung ang Philippine government may mudakop nimo o may mo turnover nimo sa ICC, agoy kalisod ang kalakiha. So hinahinay negosasyon ang kalakiha ron. Nan ko makakuha bisag usa lang tan-aw na ko ini ang ilang ofera ni Chis siguro. Sakit ni Spark ni Chis Escudero di ni basta-basta mahimo nga dunay prinsipyo siya pud nga di magpada pero og ang iya mahigalang kini ni ang ikabaylo either mapriso ka o ka mapriso or dili ka priso pero mo konbikto asa man kapili. Mura baya pud sa una-una day si Heart Evangelista. Kalisod unyang Heart adto na magbisita-bisita sa prisuhan. Kay kini testingan man gini, nga kini Jinggoy og si Joel ipriso na. So makakuro gina. Hadlok kay doon na may gitinuod man gyud. Kuya ni nga kuno kinsa architect ani mga higala ngilngig ning maong tao. Ang architect ani kining atong pattern nga nakita ron. Pagkakonbiktong Sara, mahimo mga higalang ma-level ang playing field. Nanay dag-anan. Kay karon gud og dili konbiktohon Sara o dili matangtang Sara diha. By 2028 mo daog na. Ini daog na mahigala mo bawas na. Sus, mingon ng Marcos agay delikado kay ta ining kalakiha. So kung matangtang Sara di na makadagan maibanan ang mga Duterte. Kay tinuray lang kung wa na si Sara mahimo nga mupulis basti.
Pero si Basti, lupig yung kalibre ni Sara. Muna tinuod. Lupig sa kalibre ni Sara. Ikaduha, kung pananglitan ang simpatiya sa mga tao, o di na mahigala makadagan Sara mo, balhin ni Basti, ibutan ta lang. Si Basti, mayor baya. Unya, kay mayor si Basti, under sa jurisdiction sa ombudsman. Tikalbong sa po ni Remulla. Moingon na po niya, sige, Crispin, ikaw na po bahala niya. Kuya ni nga plastada, ha? O kinsay arkitek ini, ngilngig ning utuka. Lima kagi plastadahan ng ombudsman, o. Remulla Picas, ombudsman. Ang DILJ, kinig decision sa ombudsman at tuman ihatag DILJ for implementation. Di ka kaiskapo yun. E day decision sa ombudsman, tawagan lang yung utol nga, tol. Implement na na tol. Utol Junvic. Delikado og mahurot ang mga Duterte ni Gukod. Kung 2026 matanggal ni si Sara, sunod project nila si Basti, sunod project pulong, kisa may lain, mo na nga ikapadagan sa mga Duterte. Muhimo gyud pagkakaroon og plan C, plan B, plan C, plan D, kung plan A pa ang mga Duterte, kinsa man. Kaya dili sa opposition, mahimo man siyang ma-open ba? Medyo doon na kay chance. Kay karon magod kung dili tanggalon Sara, why chance gyud? Surveys after survey, Sara daog na. 2028. Pero kung tanggalon Sara diha, pugson gyud nga ma-impeach. Hindi katanggal Sara, nanay chance ang medyo ma-open ba? Ma-level ang playing field. Mo na siya karon. Pero wala gani giyon. Kung ako nang gisuwat sa kong kulom ron, by 2026, i-impeach si Sara, o dili ma-impeach, 2027, i-impeach gapon, makasurvive gani Sara, anak. Nagpasabot nga destined yun siya, nga mahimong presidente. Straight to the point. Pero di gani sa kasurvive, delikado man di sa kasurvive in 2026. Kay kini mga senador, mapugos man gani. Limang kag ang pressure nga gihatag nimo bisag ikaw senador tingali, try to put yourself in the shoes of Chis Escudero day. Muna ka sa Chis. Under negotiation ka, di pa namo ni recommend nga pasakaan kag kaso. For review pa ning imo, pero og moingon ka nga ubarog ka sa prinsipyo gyud or mo okay ka nga mo commit karon. Kay tinud-o na mo ni Jingo Joel, isampulan ta mo nga naagi mapliso. Si Chis Escudero muna iya si Heart Evangelista kagwapa ra ba ning kalakiha, basin niya hinuon. Ya, mauwaw po si Heart ang kalakiha nga sus naon sa artista ko na dako kay pressure. Ako pa duda si Chis inigi ko na ginegosyate ni day. Ako tan-aw ni kay suod ko ni First Lady. Mabitan na nahimo ng Senate President. Suod ni First Lady ikaduha ang yang kasos kumilik absulto go siya. Ang karon ang kaso mahigala sa flood control wa pa apil sa kwan mas nauna pa si Bongbong Abong Revilla. Nauna pa si Bong Revilla pa sa kaan kaso. Pero si Chis nga dungan na sila. Giingon nga under recommendation pa. Unsa man na under negotiation? Hindi po ni mo mabasol mahigala Chis anang kalakiha oy. Inday kin. Ubi ka Chis way baruganan. Di man mingo Chis sus ko kay bawo pa lang mo sa akong choices dire. Mot makaingon talimog. Ambot lang kung kamo pay di anako. Ha? O kamo pay di anako ron. Ambot unsaon ko ninyo inyong baruganan. Ha? So delikado og makasurvive ba si Sara by 2026 or dili, dako ka ng question mark. If makasurvive siya na by 2027, pasakaan na po sa impeachment. Mo ginay mahitabo. Mahuman ang terminong Marcos mahigala, sige lang kita anay kuan. Wagi major project. Ang major project lang nila nga matangtang Sara. Yagi tayo ni katawa ha, pero mo ni akong forecast mga sugid tig paminaw. Unsa man ni natay panawagan day? Hay maasa man na diha. Panawagan na ni. As telefon? Sige, ato pagtagad sa kadali mga higala kay doon na magoy taga-isla sa Tubigon, Ubay Island. Manawagan unta sila kay magpa-rescue sila sa LGU. Kay kusog daw kaayo ang hangin sa isla. Kuyawan sila og sanapan sa tubig. Ilang kapitan naglisod og labang paingon sa mainland sa may Tubigon. Diya si Jason Beltran sa tong linya. Yes, Jason. Kumusta na, Jason? Wala pa naputol? Okay. Sige. So, mo ni mahigala ang sanatan sa politika. Muna siya'y mga panghitabo, ang malagmit, kinini ang padong na ni, monic pattern. 2026 mahigala ang gipangandaman pero giahag na daan ron. Kini gihawanan na daan ang kalsada para by 2026 diretso na. Wa na maingon nga kuan, pag ingon forthwith na gyud.
lihok na dayon. Ikaw, Chase, yung fourth wheel, dugay-dugay ka, be. O sa may mo gusto? Fourth wheel or priso? So, ang mga Duterte, mga kailan, mangandam na mudaan, unsaon yung pagdipinsa si Sara nga makasurvive siya, or plan B, o di siya makasurvive, kinsay sunod nga kandidato. Si Baste, o dili makasurvive si Baste, kaya diapos Crispin Rimulya ba, nakatang sa ombudsman, o si Junvic. Kisay sunod, si Pulong, o gukuron po si Pulong, kisay sunod. Mao gini mahitabo. Kay, kini mo kag, tawagan na lang kung sa inyong termino, ana, ubing bastos na gina. To the max, mahigala, well, kita bitaw mo kung sa'y kalaki ron.